Libuan ka mga housing units para sa housing project planong tukuron sa Mandaue City. Kaganihan nagkapinirmahay na ang syudad o kasabutan tali sa national government kabahin niini. Ani ang detalye. Sa kalihukan sa Barangay Tipolo, nagkasabot ang City Government ug Department of Human Settlements and Urban Development alang kini sa proyektong pambansang pabahay para sa Pilipino nga nagtinguha paghatag og disenteng balay sa mga kabus. Gihimo ang groundbreaking sa may sitio Maharlika nga site sa tukuron nga magsilbing pasiunang condo-type buildings. Sa syudad, moabot sa 14,000 ka mga housing units ang planong tukuron. Ang dakbayan ang muhatag sa yuta alang sa proyekto ug ang pagpili sa kwalipikado nga mga beneficiaries. Kaning groundbreaking intended for the towers sa Dinisid Barangay Tipolo. But overall, we have 14,000 nga families nga atong tagaan o kabahay. Kung matukod na kini, dunay monthly amortization ang bayaran apan kabahin niini abagahon sa gobyerno. Sa Mandaue, libuan ka mga pamilya ang gitinguhang mabalhin ug mahatagan og Pinoy-anan, sama sa mga naigo sa sunog ug ang uban nga mga nagpuyo sa danger zones. Apan kay limitado na ang land area sa dakbayan, vertical development na ang gitinguha o pagtukod og mga buildings. You will pay amortization at a very low interest rate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.